Kalagtaw ta. Oo. Wala ta nakakuan tungod sa mga kakulian pud nga digid kalikayan gani usa sa atong angkorman bitaw nga digid kalikayan nga tuwa sa pikas nga kinabuhi mo na nga dili ginato atong kinahanglan nga sa tanang panahon do naging pagpangandam. So igukay ka na sa atong ebanghelyo kay kini kabahin man sa pagpangandam no sa atong labi na sa atong kaluwasan. So mga igsoon, una sa tanan ako sa igrit no nga mga kauban nga CFD hinaut nga sa kanunay mapadayon unta nga sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa pagpaambit labi na sa mga pagtulunan sa mga doktrina mga sakramento nga gibilin sa atong Ginoo sa simbahan ipatudlo diha sa simbahan sukad kanadto karon ug hantod sa iyang pagbalik. Ug ako sa igrit ilabi na ang Libante family no brad no. Ang Loyola family ug usab ang Sangkay family, Nantis family ug ang atong mga kasilinganan diyan sa San Jose sa tanan nga minaw karon ug ilabi na usab akong i-greet karon no ang atong mahal sa kinabuhi pero atong kapikas si Arlene Casamiro diya sa packing house diya sa Alay karon no nga nasa karon kuan siya trabaho no kay ano naman dinalian bisan karon mga oras sa brado na sila trabaho nga pagahimo so kanimo o kaninyo tanan hinabunta nga nakasimba na ta kay mo man ay usa nga obligasyon gani usa ra ka adlaw nga pangay sa Ginoo nya gihimo pag natong usa ka oras so hinaot nga sa kanunay ato nang hunahon kay kana usa man na isip pagpangandam niya sa atong kaluwasan ilabi na nga ang Ginoo gyud abi ninyo kung magtuman lang ta siyang kasuguan no kuan kay ta sa Ginoo kanang dili ta layo sa Ginoo dol ta niya permi unya ang atong paglaom no ang labi na sa makanunay itong pagsugot yun sa iyang kabalaod ang atong paglaom hayag kaayo ug ilabi na bahin sa atong kaluwasan. O balik kanimo Brad. Okay na. Salamat kayo Brad. Ako sab magpasalamat og atong ipanimbaya ang ato ang obispo maayong hapon kanimo Bishop Noel Pedregosa isag tuwa ka karon sa among lungsod sa Maramag kay ikaw man mo ay nag-preside sa visit sa atong Santos Misa dito. Paabot gyapon namo ang among mga pagtawod kanimo maayong hapon kanimo Bishop ingon man usab sa atong pinalangga nga Padre Cura diri si Monsignor Luloy Sahilan. Oo. So uban sa tanang mga kaparian nga iyang mga kauban dinhi sa ato dinhi sa San Isidro Labrador Cathedral dinhi sa Malaybalay City ug sa tanan nga mga kaparian sa tibuok Diocese of Malaybalay maayong hapon kaninyong tanan ingon man usab sa atong pinalangga nga CFD Diocesan Spiritual Director no other than Father Crisanto Chris Hamo maayong hapon kanimo diha Father ug sa tanan usab nga mga assistant sa CFD mao si Father Nonoy Suarez. Father, maayong hapon kanimo. Si Father Bibin Bildirol o si Father so sa tanan nga mga atong mga spiritual director mga kaigsuonan. So si Father Ayan Calabria o Father Chris nga nakakaroon sa Bagong Taas mga igsuon si Father Mulyon nga ato ang canon lawyer Father Maing hapon ug usab ang atong pinalangga sa mga pari nga niya karon assign sa Kalasungay Brad si Father Quintilikista ug ingon man usab ang atong pinalangga nga pari nga diin tuwa na karon sa Bukbuk sa Quasi Paris sa San Miguel Arcangel no other than Father Delpino Alfred Delpino. So sa tanan diha sa Kabanglasan akong panimbayaw sa ang atong pinalangga nga pari diha si Father Dems Berondo. O diha sab sa tanan sa Kabanglasan sa akong mga ginikanan pamilya Clerigo, pamilya Pilayo, pamilya Magdadaro, pamilya Arapok, pamilya Pipito, o uban pa nga mga pamilya nga mga suod sa akong kinabuhi maayong hapon kaninyong tanan o sa tanan usab nga tigpaminaw nining atong programa
haligi sa kamatuoran. Mayong hapon kaninyong tanan. So Brad, ato sigurong basahon na ang ato ang Santos nga Ebanghelyo karon, palihog ko basa. Okay, brad niya, brad. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ni Kao Ginoo. November 30. Nalimutan ko na. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaw ni Kao Kristo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang luno, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay. Hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo ining abot sa anak sa tao niadtong panahona. Duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babaye magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa walay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. So mga igsoon, nindot kayo no, atong mensahe karon mao gyud ang pagbantay sa kanunay. So unsa man ang gipasabot ni Ginoong Hesukristo nganong magbantay kita ug mangandam sa atong kinabuhi. Kay tinuod ang kawatan dili gid magsaba kung unsang orasa siya mangawat. Di ba Brad Billy? Yes, tinuod ang brad. So di gid nato mahibal-an. Sama raw sab kang Noe nga bisan gipahibalo na niya nga adunay lunop ngayo siya panabang sa mga tao nitong mga panahon na ron lagi katabangan nga magbuhat siya arka. So mura og katawaan na lang hinuon siya kay sagad na lang og istorya ug siguro naalaan pa siguro Brad Billy nga nawalisuan sa mayang pangisip no kay dugay gud kaayo. So oo nya diha na nga sa pagtrabaho na nihabot naman yung panahon nga adunay lunop ay ha pa sila naka-realize nga ang istorya di ay ni Noe tinuod. So mausab ni karon sa ato gipasumbingay nga ang Ginoo mobalik. So munang gitawag nato og final judgment mga igsoon mobalik. So kinahanglan pod nga kita magbantay og mag-amping og mangandam mga kaigsuonan. So sa unsang paagi nga kita magbantay Brad Billy, mangandam. So sa unsang paagi Brad Billy nga kita mangandam, magbantay kay ang usa ka kawatan di gyud magsaba og unsang orasa, unsang takna siya mangawat. Unsang adlaw, gabi ba o adlaw ba? O tungang gabi ba o kadlawon ba o bata pang gabi. So ug ari punta sa adlawan bata pa nga kabuntagon o ari ba ka inoon sa udto o sa hapon. So mao na mga kaigsunan nga kinahanglang andamon nato ang atong kinabuhi nga naa sa Ginoo. So unsaon nato pagpangandam? Siguro ang diha sa atong pagpangandam mao gayud nga gampo tas kanunay. Pangayoon na to sa Espiritu Santo nga kita ready. So diha sa atong pag-ready kinahanglan nga maghinulsol ug magbasol ta sa atong mga kasalanan. Panahon na nga mobalik ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Tinuod kitang tanan mga igsuon ning tuo man ta Ginoo. Pero diha sa atong pagtuo sa Ginoo
tan-aw nato kung wala bata magkurog sama ni Satanas, mga kaigsuonan, nga nagtuo sa Dios apan nagkurog-kurog. Di ba po kita nagtuo sa Dios pero nagkurog-kurog tungod kay naglunang ta sa atong mga sala. Muna mga igsuon nga tanaw na to atong kaugalingon kung unsaon nato sa pagpangandam. So mutan-aw ta sa 10 Commandments, pagkahuman arita sa 7 capital sin o 7 deadly sins, mga kaigsunan. Kay kanatong tanan, mga kaigsunan, mao gid na mga igsuon nga kanatong tanan dili ta kalikay sa garbo, dili ta kalikay sa kasuko, dili ta kalikay sa kanang kasilag, dili ta makalikay sa ingon kasina, katapol, diya sa kauwagan, kakusog nato mo kaon, that is gluttony ug kining katapulan. So mao na atong tanawon, mga igsuon, diya sa tong kaugalingon nga kung ugaling na biktima ta kay aduna may 7 ka demonyo, yan ang tagsa-tagsa ka 7 capital sin. So diha nato na tan-awon kung ugaling naulipon ta niya na mo kanang atong ikumpisal ngadto sa pare. Kaya ang Ginoo nag-ingon baya gayud sa mga apostoles sa wala pa siya mobalik, mabasa nato ni sa Juan 20:20 to 23 nga ingon siya nga kanang gihuypan niya ang mga apostoles o pagkahuman niingon siya nga ang inyong pasayloon usab ug ang dili pasayloon dili usab pasayloon. Di ba, Brad Billy? Oo. So mao na nga kinahanglan kay dili man tuod nato mabasa litra por litra nga mangumpisal ta niya ng verses, pero kinsa may pasayloon sa mga apostoles kung walay mangayog pasaylo. Sa mga igsoon kay kita nahigugma man sa Dios, andam kita nga manglimpyo kita sa atong mga sagbot nga niya sa atong kasing-kasing. Sao na to na paglimpyo, kundi diha sa atong paghinulsol o pagbasol, repent sa atong kaugalingon o ato kini ikumpisal sa pare. O humana to pangumpisal, adlaw-adlaw o mahimo kina kada adlaw mo simba o mukaon sa lawas ug mainom sa dugo ni Kristo. Pero mga igsuon, pwede man sad kay ang ato ang usa sa sugo nga balaanon ang adlaw gipapahulay sa ato mga Katoliko mauman ang Domingo, di ba, Brad Billy? Oo, so diha sa matag Domingo musimba gid ta kay ato gid nang obligasyon para sa Ginoo. Dili lang kay obligasyon, atong hunahunaon nga nahigugma ta sa Ginoo. So bisan pa o magsigi tag I love you Lord, I love you Jesus, praise the Lord, nga pagkahuman ang iyang sugo nga ingon nga mao kini ang akong lawas nga giula alang kaninyo ug ang mukaon niini makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nya niaruban ni sa kining John 6:50 nag-ingon dito nga ang pan nga mao siya nga mukaon sa maong pan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So ag-unsa na lang ta, mga igsuon, mao kana ang atong pagpangandam sa ako pagsabot sa akong ubos nga pagpamalandong, mao gyud kana mga igsuon nga mangandam gyud ta sa ato ang kaugalingon diha sa pag santos sa misa, pagsimba sa santos nga misa, sa pagkalawat sa iyang lawas ng dugo. Kaya ron kita magpuyo sa kanunay nga Kristohanon kay ang kalanon nga mao nang iyang giingon nga bread and blood mo na mga igsoon kining pan ug bino nga mamahimong lawas ug dugo ni Kristo. Kanang maong pagkaon kana nga espirituhanon.
di ba Brad? O sama ra nga ang usa sa katawo kung walay kaon bisan usa ka kan-anan aduna gyud bation, di ba? Nya pagkahuman ug maduha nisamot na gyud nga naay bation. Oo. O wa pay siguro kung kana siya minyo o wa kakaog kaduha ang resulta ana bughat Brad, pasmo. Unya o kaliwat nga matiriring yun kay may kaliwat, di ba Brad? Nya mao ra ba gyud dayon na sakyan sa demonyo kining way pagkaon sa lawas o pag-inom sa dugo ni Kristo diha sa Holy Eucharist, nga diha dayon ang kalaban sa atong Ginoo nga musulod sa lawas sa tao nga mula mapusis na dayon. Muna mga igsoon, na ako'y gamay ikapaambit kasinatian nga diin didto ko sa usa sa parokya dinhi sa dayo sakop sa dayo si Sumalay-Balay. Adunay nahitabo nga ang mga estudyante na pusis mga kaigsunan sa usa sa ka-eskwelahan nga Katoliko nga nasakop sa maong parokya. So, 7 ka mga estudyante Brad Bailey na naatlan pod nga gisugo ko sa akong trabaho. Nagpakita po ko dito sa usa ka pari pan wala man diha siya tung nilakaw ko pagkahuman nagsininggitay na ang eskwelahan. So nasinati na mo dito mga igsuon nga usa ka oras, halos usa ka oras ang kumbati. Sa diha na nga ang usa ka alagad ningon nga Brad ato siguro ning pakanon og Eucharistia kining maong batan-on nga nasudlan sa di maayo. Kay mga igsuon ang maong batan-on musyagit. Kunya ang kini bitaw ngayang siyagit lahi na gyud kaysa naandan nga tingog nga magbalhin-balhin punit dayon sa unom ka estudyante. So diha mga kaigsunan ang power sa lawas ug dugo ni Kristo dili basta-basta. Kaysa diha nga gikuha ang Eucharistia kay ang usa ka maestro alagad man pud ito didto atong parokya. To akong ingnan nga Brad alagad ka sa yes Brad. Moto nga ang nagdala sa prayer ingon nga sige nahitabo to nga ang Eucharist ang hostia nakupog tungod kay wa man magka coordinate sa nagdala sa maong pagdeliverance o siyasat. So pagkadungog sa daotang espiritu pag-ingon nga pakanon na tug Eucharist hostia gisirad-an ang baba Brad. Hingisi ni ana god ngisi niya sira gyud motong iyang giduot sa ngipon sa baba wa gid kasud ang Eucharist ang hostia. Moto nga nagkuan nga muna hulat Brad bagdungan ta motong ang naglead mga igsuon niingon nga in the name of Jesus baba mabuka ka dayon pislit sa baba dinhi ana dire hinganga Brad. Pagkahuman gibutang ang hostias gibutang sa baba pagkahuman ingon na pod ang leader nga in the name of Jesus baba masira ka moto nga di ana dayon sa leader ang baba nasira. Mga igsuon dili basta-basta tungod kay ningkirig ang maong babae Brad. Ning kurog mo pospos bundak-bundak hangtod nga nawad-an sa panimuot after 15 to 20 minutes mga igsuon nangutana gyud kinakamataman ang maong estudyante nangutana na unsa siya. Unya among gi istoryahan pagkahuman naron mahibaw-an nga wala na gyud ang espiritu ni anang panahona mga igsuon among gipasuon ningon nga I love you Jesus. So kining daw tang espiritu Brad makaingon dig I love you Jesus. So 3 times naka-fluent yun
Pero pag ingon na nga I love you Mama Mary gipasuod awa musuon tong ang istoryahan sige dai suon dai kay ang mahal nga birhen puno sa gugma ug kaluoy mutabang gayud kanato. So salig sa Ginoo o suon I love you Mama Mary. So mga igsoon 3 to 5 times ang maong estudyante mingsoon. So mao to mga igsoon nga kapahulay ang estudyante nga diin dili makaingon ko ba nga praise the Lord nga ang balaan nga lawas og dugo ni Kristo dili gayud nato mahimo nga basta-bastahon lang nga igsoon. So kinahanglan gyud nga diha sa atong pagpangandam kinahanglan gyud nga mukhaon gyud ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Kay mao nay ginaingon lagi nga kung kita magsigi og kaog itlog ang resulta brad manimahaw tang itlog manimahaw tang ite Sa sige na lang, sige na lang. Pero kung magsigi tag kaon sa lawas ug dugo ni Kristo manimahaw sabtang Kristo. Muna mga igsoon nga diin ang diha sa atong pagpangandam kinahanglan nga ato gyung buhaton. So sa imo brad unsay imuhang ubos usab na pamalandong i-share sa brad? Maraman og naurot na nimo og kwanto mo kwas pamalandong brad. Pero kad nindot to no kanang tinod man no kanang labi na ning mga sakramento brad kanay sutan man to nimong Eucharist no. So labi na kanang kay lagi naman tay 7 ka sakramento. Oo. Kailangan ato kinamadawat no kay si Kristo magid mismo ang nagmugna niya na. No, dili para sa uban di matamnaway nga sa ubang simbahan wala di sakramento brad no. Oo, tinuod. So still aton mangyapon silang gigugma. Kay ato mang pasabton sila sa ato mga pagtulunan kay di man nakalikayan nga doon gud sila yung mga sayo. So ang atong mission karon pagpasabot kanila kung unsa ka importante. Sama pananglitan karon kinining bunyag brad no. Oo. Usa sa mga 7 ka sakramento bunyag man. Sumao ni ang makahatag nato og grasya nga makasantos no. Yes. So ang pagpangandam pagdawat sa Eucharist kung natay sala nga nahimo no ang after ta makadawat sa grasya nga makasantos nga mao ang bunyag kung nakasala ta na may sakramento pod nga katong grasya nga makasantos nga nawala sa ato mubalik sa ato brad. Unsa man nga sakramento? Sacrament of Confession. Yes. So after Sacrament of Confession pwede na ta katuda yung dawat sa Eucharist. Angaya naman ta. So kani bitang kaning hisugutan ginato ang pagbantay brad no. Dunay moingon nga di lang sa kumagkuan karon mo full time sa Ginoo unya nakuha na ng idara no. Gani katong naay katong tulisan nga kadungan og kuan ni Kristo bitaw katong bitay sa krus. Atong panahon na napasaylo man gani siya. Tinod na. Napasaylo. Tinod na pagsulti niya ingon si Ginoong Hesus nga karon dai adto ka sa akong paraiso, di ba? Ato na timanan. So oroy di ay karong panahon na asa man nato maistorya ang Ginoo. Alang mo adto ka dito sa Kalbaryo kay na dito man napasaylo siya. Wala naman siya dito. So asa man karon ang Ginoo nato matagbuan? Naa sa Blessed Sacrament, naa sa mga sakramento. Yes. So ato nang timanan og maayo, no? So dili day kay ingon ta nga magpaabot nga mag-enkwentro na nato kaadto na ta personal mga ipasaylo ug usapan niya brad. Katabi taong naay gospel sa katong ni trabaho sugod alas 7, alas 9, alas 11, alas 3 mao ra gyapon sweldo, no? Subot pasabot katong ni sulod og kanang alas 7, no? Moto yun sayo nga nagkuhan sa Ginoo. Nagsayo og bahin sa Ginoo pag-apil sa makalyukan, pag-limpyo sa kagalingon. Niya. Kung mo kay katong Pasko paglawsa unya na lang ko sa alas 3. Ang pasabot hapit na ang atong edad. Matiguang na. Matiguang na. Dabi karon Roy. Kung dili ta kaabot atong idara, matiklo na ta. Unsaon naman lang dili mapasaylo ang mga sala kay adto naman ta nang idara nga atong di man nga ato na taan ang panahon ng mga pasaylo sa Ginoo. Ha?
may lang og kuan kanang taas kay tag kinabuhi kay maabot atong edad og 70 katong sa alas 3 na lang. May lang lagi og pahinumduman tas Ginoo na brad. Mao lagi, mao na karon atong kuan kay nindot kay itong imong ipangisugutan bro. Oo. So, kinahanglan gyud nya kay namay atong gikuan dinhi no. Gani kani atong ipasabot karon dinhi no. Doon lagi na kuan ni siya nasagol nga English kay doon na may panahon nga ang kanang English mas sayon sabton kaysa Cebuano. Di ba brad? Mao na siya kung sa bantayan no. So karon ato na yung pagtaga no ang kaning gamay nga pay magno ni. Mato pa din eh. Angayan gayud tagdon ang pag-abot sa anak sa tao. Og tungod kay walay nahibalo, tinod na brad no? Walay nahibalo kano sa siya moabot. Kinahanglan gayud nga ang tanan must be wide awake all the time. Yes. Tinood man ni. So dili kay magpasagad lang ta nga kuan. Kinahanglan permanente kita magtukaw sa atong labi na sa atong kaluwasan no. Yes. Matud pa din ni brad. Mapuslanon kaayo kining pagtukaw sulod nining panahon no. Sa teknolohiya, information and population explosion kay naa sa palibot ang daghan ug lain-laing gadget nga maghimo sa kinabuhi very convenient apan magkutkot sa tawhanong kusog. Yes. Diba? Tama gyud. O usa ka kuan convention ang mga yawa no si taning kay wala naman sa iya. So himuon gid nato ang mga tawo nga malibog nga aron ato silang maangkon. So atong malansisan. Malansisan no. Madala gid nato. So mao na ni karon gimugna atong bantayan kanang mga gadget no. Cellphone, gani gimension man din no. Giyon diri. Ang dili maihap nga material goods nga mulingla ug muhaylo sa panghuna-huna nga what matters in life are material things. O tinud man ni. Sus lain-laing auto, plano ta pirmi nga tagagbalay, no? Unsaon naman lang dili kita makaalinggat nga kita di ay dunay katapusan, di ta makapangandam no. Yang resulta day brad og maabot ng kawatan. Di ginato na mada. Dili kita. Mo na gingon na gikan ka sa abog ka usab mo balik. Napay gyud mo na. Ang daghan og lain-laing newspapers, magazine, books, television, talks, shows, advertisement, slogans, movie, etc. Nga magsugyot in a subtle way sa mga purely kalibutanong values. Tino ba na? Kaning tanan kalibutanon na, no? So, diha niya na malimtan nila ang panginahanglan sa pagpangandam alang sumaabot nga anak sa tao in power. Tino ba na? Ug makuanta na brad magsigit tagpadayon ana makalimot na tas pagpangandam, kalimot na tas pagampo. Tino na imo. Isang guys pagkatulog di nakabalo manguros, wa na gyud. So napakatong imong gimension ha. Aron dili kini mahitabo, kinahanglan nga ang matag usa ka nato magtukaw. Yan na. Sa ato pa kita must be spiritually awake sa mga lain-laing hitabo sa palibot ug sa kahulugan o significance. Og ang spiritually aware kita pinaagi sa atong pribado og makanunayong pag-ampo. Sumunod ni pati mga ganina. Sa pagregular nga pagtambong sa santos nga misa, sa pagpaminaw sa pulong sa Dios as interpreted officially sa simbahan. Yes. So adto ra gid ta sa simbahan no sa maminaw dili kay kanang guna gani uban nga kuan ba di man ako pagkuan sa pagsaway no sangyaw tuod dayon ta kita din tag naitaw nga nagipit-ipit og Biblia sa ilok sakitan kay ta kay ang Katoliko moingon dayon nga walay relihiyon makaluwas mo na ilang kuan nila brado istoryahan ra ba nato di ra ba gyud dayon minaw moingon day excuse me brad kay nabot na akong kauban so na pa brado katong yun bitaw nga katong ingon sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layon dapit. Sa dili pa siya mugikan hatagan niya buluhaton ang tatag sa kahulugan sa pahimagnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. So mano itong sa kag-mention no. Ang but pasabot dayato brano, ang pagpanaw sa agalon sa taas nga panahon ngadto sa layong dapit mao ang pagkayab sa nabanhawng Hesus ngadto sa mahan. So katuday mo dito gi-consider katibtang pagsaka niya sa lain karon brano. So ang balay nga iya sa agalon nagsimbolo sa simbahan nga iya sa nabanhawng Hesus. So katuday nga balay nga gitagaan sila mga buluhaton ang simbahan dito nga atong gibuhat ni Hesus no. Ang mga sulugoon sa balay nga gihatagan sa agalon
ug mga responsibilidad mao ang mga tinun-an nga gitahasan ni Jesus sa responsibilidad, each with his work. Ang gwardiya sa pultahan sa iyang gimanduan sa pagbantay kanunay mao ang mga nagkupot sa posisyon ug responsibility in the church, Yes. who are now owners of the church but only hold the keys of the church. Kana expression bitaw ba nga kani pang sa hapon ba sa tungang gabi ba etc. Mao ang simbolo para sa paglabay sa panahon o for the lapse of time before coming. Sa pag-abot des doon nagi mga panahon do nga gihatagan kita sa taas nga panahon. Yes, Brad. Doon nagi mga panahon nga kuan. Ang Ginoo grabe mohatag sa tuwa o kining mga decision panahon nga iya gyud ang girespeto nga rin nato. Tinuod. Kana mo na nga So, Brad, gamay naman lang kaing minuto, 59 naman lang ni. So, parking words na lang ta, Brad. okay. So, mga igsoon, ato lang nang ipadayon karong sunod Domingo, no? Kay niabot na gyud ang atong takna. So, daghang kaing salamat o dalaygon ang Ginoo. So, ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon ang Dios.